Akong atlas ha mo ha. Sabot kita daan ha. Kalma diya sir. Abot ito sir, wala na kayo sir ha. Mula ka ba dayon ikaw? Oh, kana sir. Dili ko maghilak aba sa ato ta kuhanin nato kana bata no. Kana baby matinig ka. Okay. Dili ko hilak. Tiboy! May mga bisita, Tiboy ay! Ay! Dali na yung mga bisita! Yan sila! Sir! Papa! Papa, sir! Papa! Sir. Sir. Ako ang bilang, no? Ako gusto ko kita. Ako. Ako gusto kita, anak, matinig ka. Oh! Naaman, sir! Kadiyot lang, ha? Aday Mirna! Ang bata! Dada diri! Talihong lang, ipanaog. Adayon lang diri, aron makakita kas bata nga natulog. Himsog kayo, sir. Ayo, hoy, nagtatag siya lang. Ha, ha, ha. Ako imo, lolo. Ikaw kakita na sa ako, lolo. Ako, lolo, Bengay. Imo mama, naa Manila. Sige, huwat sa imo, no? Ikaw, Isok. Okay. Ako ang hilang, no? Kita sabot duha. Sama, sir. Pila gusto nimo bayad, basta ikaw hatak lang ako bata. Anak matinig ka. Oy! Dili lang kumubungat ana, sir, kay dili mi gusto nga may layo ang bata din eh. Ngano dili palayo? Anak man ang matinig ka. Ako na apuhan. Doon ako katungot. Oh, doon na sad lagi. Doon na kay katungod. Pero apuhan man sad ko, hinangan sa ko magpatungod. Tay, tay. Papa, papa. Kuman. Para nako tay ba? Smile sa nga ato nang ihatag ni Mr. Bintay kay para dili na magukman pirmi ang bata. Hello diha. Utro sa kang way buot. Kung di kang kabuhi ako, kay doon ako'y trabaho. Mahimo kag tanan akong kita, ihatag na ko ining bata. Mahimo kani kiniray akong pakanon, ikaw akay labot. Sir, siya lay dad sir, kugusa sir, pati sa inyo sir. Kung siya ako kugos ako, labay siya sapa. Isok no? Ako hatag dako. Kwanta. Basta ikaw sulti lang. Di lagi sir, bisag pila pa na. Kung gusto ka, si Martinica mo'y panhia. Mao'y pakuha sa bata. Kay siya may dunay katungod, kay siya mo'y inahan. Ug kung dili siya, bisag pila pa inyong ibayad. Di imong sugot ko ng bata. Ikaw timo no? Ako lagot na no? Ikaw dili hatag ako bata. Ako gusto ikaw kulong preto, ikaw punta belebet kusog. Wala ka na ha. Oh, sige, lakaw na. Ikaw, dili na. Sahod ayaw man nila hatag ikaw sa ako. Kaya ikaw, dili lang inday ha. Di ko hatag, oy. Ikaw ayaw-ayaw lang ha. Ako luoy sa imo, ikaw pili na lang no. Sir, alag, alag hilak sir. Bye, baby. Pati kitag naong kumuhilag ikaw. Eh, sir, balik lang mo sa gusto 14, sir, ha? Kaya pati mukha yan, bate, mukha nyo, bate. May swerte, sir. May swerte, di na ka magkita, sir. Saon man pa. Wa man gid mada siya sa pera. Payong magiiya pa. Ang bayong kay bata man. Sino pa gid tayo? Ano sa'yo? Ano sa'yo pang ka? Ko, kag sayop. Ano lagi? Oh, sino na kasayop nimo? Magkagbantay. Gabi sa nimo. Kung ari na to ang bata tay. Magunsa man. Usa na ako pagdaon. Wa na gani ko'y kabaratong gatas. Mas may dito kay gato ko to sila. Usa man ka. Ya, kung kinsa man palit og gatas. Oh, ngano? Asa mo abe? Oh, ngano? Asa kay ipalit og gatas? Ako gyapon mo palit. Ay natural. Mura gyud po nagako gyapon ng gatas. Kaya ako mga po ng bayran. Bayra hello diya. Sige ko lang bayad. Kuman na to, ipagbayad.